Daghang mga tawo nga nasayod na sa kamatuoran, daghang mga tawo nga nasayod sila nga ilang gibuhat dakong sayop. Daghang mga tawo nga diin kabalugod sila nga mali pero padayon gyapon gibuhat nila ang mali. Usahay ang pagkamatarong matabunan gumikan sa atong garbo, gumikan sa pangandoy natong kalibutanon, na diin gibaliwala nato ang mga sugo sa Ginoo nining yuta. Hinumdumi baya ang Dios sa duol na mobalik. Wala ta kabalo kanos ang mobalik ang Ginoo, wa pud ta kabalo kanos ara ta kutob niining kalibutan. Munang maningkamot ta sa pagmatarong sa atong kaugalingon kay tuod ang Dios mapasayloon apan mas lisod pasayloon ang tawo nga diin nakabalo na siya nga sala apan iya gyapon gibuhat. Ug mao kini sukdanan sa mortal sin nga diin kita mismo nasayod nga sala apan padayon gyapon natong ginabuhat. Munang igsoon ko diha ni Kristo, pag-ampo sa kanunay, barug sa pagmatarong. Ayaw itugot na ang imong pagkamatarong nga tawo matabunan lamang, mawala lamang gumikan sa pangandoy niining kalibutan. Sama pananglitan, bisag nasayod ka, nasala ang pagpanlimbong ng limbong gyapon ka, kay gusto ka makasapi. Ayaw pangyawat sa gamayng butang nga makapahimo kanimong di matarong. Ipadaplin ang pagkadi matarong kay tuguti ang Ginoo nga manalangin nga kanimo. Kay kun makita gi sa Dios nga ikaw nagbinuotan, dubli-dubli pa ang grasya nga iyang ihatag nga kanimo bisag wa nimo pangayuha. Muna igsoon ko diha ni Kristo, pabilin sa pagkinabuhing matarong aron kita makaabot atong langit nga gisaad sa atong Ginoo.